Gawas sa tulo ka mga dagkong entry point sa ulo og lawas sa ni Clarin Misamis Occidental Mayor David Navarro, nahiagom usab kini sa og 20 ka samad pinusilan. Samtang reenactment sa pagpatay sa mayor gipahigayon kagahapon. Kini aron masayran kung adunay tulubagon ang mga pulis sa maong hitabo. Si Luan Mirundina sa report. Base sa autopsy report, nahiagom og 11 kasamad pinusilan sa ulo si Clarin Misamis Occidental Mayor David Navarro, samtang 14 ka mga samad pinusilan usab ang nahiaguman sa iyang lawas, bisan pa man kung nagsulob siya og bulletproof vest. I cannot comment on that kasi hindi ko alam anong klase yung vest na suot niya at kung suot pa ba niya at the time na binaril siya, because remember, he was pulled out of the vehicle daw at dun humawak sa vest niya. And then, of course, we have to consider na masyadong malapit, and if this is a high-powered firearm, then possible pa rin na may makalusot na bala. Matod ni Police Lieutenant Colonel Benjamin Lara, medical legal officer, nga dayag ang gunpowder tattooing sa ulo sa biktima nga nagpasabot nga duol ang distansya sa pagkapusil. Apan dili hinuon makasiguro ang medical legal officer sa matang sa armas nga gigamit sa mga suspitsado kung ang mga samad pinusilan lang ang basihan. Samtang gipasabot sa Police Regional Office 7 Director nga ang reenactment gipahigayon sa Special Investigation Task Group aron ilang masayran kung aduna bay tulubagon ang mga pulis nga gabantay ni Navarro. Laing gisusi ni De Leon kung nakaset up ba og mga checkpoint ang Cebu City Police human banhigi ang mayor sa may M. Velez Street. Sa ambush, wala kapabuto ang mga pulis nga ga-escort sa biktima. I need to know kung what prompted them not to fire. Kasi kung natutukan ka naman, Gipadaplin usab sa Cebu City Police Office Director nga may kasayuran ang kapulisan sa kamatayon ni Navarro. Gusto ko nga ipapatay eh. Hindi ko pagbu-bullet vest-in yan. That's very logical. Ha? At hindi ko gagawin yan dahil nasa amin mismo. Di parang ako mismo ang nagpapatay sa sarili ko kung gawin ko yan. Uban ni June Solon ug Lian Sinkulan, Luan Merondina, Balitang Bisdak.